Dios o mga panabang nga sibo sa among kaalaot. Itugot nga madawat unta namo uban sa kalipay ang imong panabang ug makita kini sa among santos nga kinabuhi. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog mga lingkod ng tanan. Pagbasa gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Sayop ang daotang mga tawo sa ilang pag-ingon, sa ilang kaugalingon. Ang atong kinabuhi hamubura o puno sa kasakit, o kung moabot na ang katapusan niini, wala kita'y kaling kawasan. Walay nahibaluan nga mibalik gikan sa kalibutan sa mga patay. Ang magtaron nga mga tawo walay kapuslanan, kudili mga samukan lamang, busa mangita kitang higayon sa paglaglag kanila. Supak sila sa atong gibuhat. Nagpasangil sila kanato kita nagsupak sa balaod ni Moises o naglapas sa mga pagtulunan sa atong mga katigulangan. Nangakot sila nga nakaila kuno sila sa Diyos o nagtawag sila sa iyang kaugalingon nga mga anak sa Ginoo. Dili kita makaagwanta sa pagtanaw sa mga tawo nga sama kanila ang ilang kinabuhi, sukuhi sa tibok natong panghunahuna. Lahi sila sa ubang mga tawo, lain ang ilang mga paagi. Naguna-huna sila nga ang atong sukdanan sa pamatasan, ilabihan kadautan nga kinahanglan likayan ang tanan atong gibuhat. Nagpagarbo sila nga ang Dios mao ang ilang amahan, ug nagtuo sila nga human misulti ug magbuhat ang tanan. Ang mga matarong lamang maoy malipay. Apan tanawon ta kung tinuod ba kana. Tanawon ta unsay mahitabo kung mamatay na sila. Kung ang mga matarong tinuod gayud nga mga anak sa Dios, ang Dios magluwas kanila sa ilang mga kaaway. Busa sulayon ta sila. Ato silang daw-dawkugon o sakiton. Unya, so tao ta unsa kamalinawon o katarunganon sila. So taon ta usab, asa kutok ang ilang pagkagwanta. Silutan ta sila sa usa ka makauuhaw nga kamatayon. Sanglit, nag-ingon man sila nga ang Diyos mauray manalipod kanila. Ingon niini ang hunahuna sa daotang mga tawo, apan sayop sila. Nabutaan sila sa ilang kaugalingong kadautan. Wala gayon sila mahibalo sa mga tinaguan sa Diyos. Wala gayon sila maglaong sa mga ganti sa usa ka kinabuhi nga balaan o walay huli. Ang pulong sa Ginoo. Salamat.